Doy, walay mo ni adtos birthday lagi gabi. Gimbitar mo to na yung papa. Nani? Si yung papa gani, o kakaila. Papa niyo, baka man yung papa. Gimbitar to na gabi. Tutumbay. Gimbitar to na gabi, wala lang kanindong. Ay, vlog na bitaw, i-prank mo. Day, wala ka ni Dong's birthday gabi eh. Wala ka ni Dong's birthday gabi eh. Imong papa, ang ibig inbita mo to na yung papa, birthday na ako gabi eh. Oh, asan papa day? Malagi mo ni Dong. Wala, may hingan man. O kagingnan? Ako si Uncle Eddie nimo, please. Di mo yung mga kan, classmate? Ako si Eddie. Eddie mo ba? Eddie mo ba? Ay, tang i-vlog ko yung mga anakon, please mo. Ikaw yung mga anakon, dagko na rin mo. Lang, lagi pagtagbilaran lang. Ha? Kanang gamay naman gid ang gas, nawa akong pitaka ba. 10k so dato, 10k. Basin pwede manghiram ninyo ba? Kung may kwarta? 1k ra, 1k. Kaya ako ipagas, mukhaan pagos manginasal. Kung may kwarta? Ha? Di mo pahiram day. Ay, ang i-vlog ay. Ang i-vlog ba? Oy! Ha? Ikaw nito ang anakon, please. Mga anakon, please. Please. Mahunag, minas ko na. Habit na magpasko.